to sang gisaulog ang solemnidad sa Cristo Rey o ang pagkahari ni Kristo. O kining solemnidad i-proklamar kini ni Papa Pio XI ni atong 1925 aron pagdasig sa mga Kristiyano nga ang tinud-anay nga hari nga angay ginatong alagaran, simbahon, igugmaon mao gyud si Kristo. Kaya ang iyang gingharian walay katapusan. Ug ang iyang gingharian lahi sa gingharian ining kalibutan, no? Ang iyang pagkahari gitagna ng daan bisan pa wala pa gani mataw si Hesus. Matud pa sa basahon sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 1 verses 30 to 33. Mingon ang anghel kang Maria, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus, mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari. No, klaro kaayo, bisan wala pa gani mataw si Jesus, gipahibalo na sa anghel nga kining Mesiyas, kining manunubos nga mataw, mahimo ni siyang hari, mahimo siyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Og sa basahon sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 2 verse 1 to 2, nagingon usab dinhi sa dihang nataon ang Ginoo dito sa pasungan, nagingon dinhi unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita na mo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan, ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. No, klaro kaayo nga kini si Jesus bisan wala pa gani mataw, itagna nga hari gid siya. Sa dihang nataw, gipangita siya sa mga manggialamon kay mosimba sila sa bata nga usa ka hari, nga giingon nga hari sa mga Hudiyo. Kaya sa atong Ebanghelyo, ipadayag ang Ginoo nga akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa nining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron ako dili katugyan sa mga Hudiyo. Lahi ang gingharian ni Jesus. Ang mga hari ning kalibutana lahi sa pagkahari ni Jesus. Kay mga hari ning kalibutana ato man silang gialagaran, atong giatiman, atong giamumahan. Pero ang pagkahari ni Jesus, siya hinoy may atiman. Manamingon ng Ginoo, I did not come to be served, but to serve. O ang mga hari ning kalibutan, may alagad kita kanila, uban sa kahadlok. Nga kung dili nato sila maatiman, dili nato maalagaran, tingali ilat ang silutan, ilang pasakitan, waan ta nilag mga kaayuhan. No? Pero ang atong pag-alagad sa Ginoo, isip hari, may alagad kita kaniya tungod sa atong paghigugma. No? Unya, ang mga hari ning kalibutan, nagsalig sa mga ilang mga espada, mga bahandi, ilang mga bata-bata, mga pistola, mga bala. Pero ang pagkahari ni Kristo, wala siya gisaligan ng mga guns and gold. Nagsalig lang siya langitnon nga amahan. Yung mga hari ning kalibutan, dili hilabwan sa ilang kabangis o kaisog. Gikahadlukan ni sila kay gitawag sila hari sa kaisog, hari sa pagpanghasi. Pero si Jesus, iyang pagkahari, dili hilabwan sa iyang paghigugma
dili hilabwan siyang pagpasaylo, pagpailob, pagantos. Kaya mga hari ning kalibutan na, kusog kaayong musugo, hinugo kaayo, sige lag mandar, sige lag sugo. Pero ang pagkahari ni Kristo, siya hinoy na himong sulugoon. Munang mingon si Jesus, mianhi ako aron pagtuman sa sugo sa akong amahan. Unya, mga hari ning kalibutan, ang ilang mga amigo amiga, mga higala, katurang magamit nila. Katong gitawag og useful, maoray ilang mga higala. Pero ang pagkahari ni Kristo, ay ang mga higala, katong mga gitawag og useless, voiceless, powerless in the society. Katong mga kabos, mga buta, mga bakol, mga sanglahon, mo yang giatiman, yang gihigugmang gipangga. Suod siyang kasing-kasing, katong mga sinalikway, mga tinamay. Ang mga hari ning kalibutan, giisip na nila nga ubos ra gyud ta. Inating gitan-aw nga ulipon ra gyud ta. Pero ang pagkahari ni Jesus lahi. Yang giingnan niya mga tinun-an, I no longer call you servants, but friends, because I have shared everything that I have heard from my Father. I have shared with you everything that I have heard from my Father. Ang mga hari ning kalibutan, kung makasata, silutan dita. Pero ang pagkahari ni Jesus, kung makasata, mga itagpasaylo, pasayloon ta. Tigaan ta niya another chance. Ya kita, tigaan ang panahon sa pag-usab, pag-recover, atong kinabuhi. Yung mga hari ning kalibutan na, kusog kaayong magdumot. Pero ang pagkahari ni Kristo, dali ra siyang mupasaylo. Ang mga hari ning kalibutan na dali kaayong mupatay sa ilang mga kaaway. Pero ang pagkahari ni Kristo, iya hinong gihigugma, gipasaylo ang iyang mga kaaway. Kato mga tao nga nagbuhat og daotan kaniya, kato mga Hudiyo nga nagpadakop kaniya, nagbunal kaniya, nagluwa, nagsagpa, nagsukmag kaniya. Sa dayon siyang kamatay, nagbitay siya sa krus. Mingon siya, amahan, pasaylua sila, kay wala sila kahibalo sa ilang gibuhat. Yung mga tao, ang mga hari ning kalibutan na, maayo kay mo gamit sa ubang mga tao, aron sila mabulahan, maadunahan. Pero ang pagkahari ni Kristo, ang iya hinong kaugalingon mo yung gihalad, aron mabulahan ang tanan. Yang gihalad ang iyang lawas o dugo dito sa krus, aron kita maluwas, mapasaylo. Ang mga hari ning kalibutan, nahanaw ang ilang mga handumanan, ato nang gikalimtan. Wa na nato sila hindumi. Pero ang pagkahari ni Kristo, hangtod karon atong gihandom. Dili gyud nato hikalimtan ang iyang paghigugma, ang pagpasaylo, ang pagluwas kanato, ang iyang pagpaubos, ang iyang pagpailog, ang pakpakan si Jesus kay siya ang tinudanay natong hari. Ang hari nga naghatag nato kalipay, naghatag nato kaluwasan, naghatag nato o kinabuhing way katapusan. Kasagaran sa mga hari, mga dato, adunahan, bantugan, inila, mapasigarbuhon, mapahitason. Pero si Jesus yung pagkahari, nipili siya sa pagkakabos, pagpaubos, pagpailog. Kay pinaagi ni ini, nahimo kitang dato sa iyang grasya o panalangin. Muna mga igsoon, ini atong pagsaulog sa pista, solemnidad sa pagkahari ni Kristo, gipahinumduman kita nga wa gyud laing tinud-anay nga hari, nga angay gyud natong yukbuan, angay natong tigaan o paghigugma, pagsimba. Mao ra gyud si Jesus nga mipadayag nga siya ang nagsaksi sa kamatuoran. Kay matubad sa katapusan sa ebanghelyo nga tungod ni ini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usalamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Sa in English pa, truth. In the Hebrew,
word, itawag kini siya imit, is formed from the word aman, and it is related from the word amen, meaning truth means to be reliable, to be certain, and worthy of confidence. Ang kamatuoran di ay nga mao nga kasaligan, angay natong tuuhan kay pinaagi sa kamatuoran, siguro ta nga ang Ginoo magluwas ginato kay dili gyud mamakak ang Ginoo. Ingon siya, ako ang kamatuoran, ang dalan ug ang kinabuhi. I am the way, the truth, and the life. Kung siya ang kamatuoran, wa gyud bakak nga magagikan kaniya. Kung siya nagsulti nga kumuduol kita kaniya, kung ato siyang isipon nga hari, ato siyang tuuhan, higugmaon, simbahon, daygon, pasalamatan, siguro kita nga iya kitang luwason, iya kitang tigaak kinabuhi nga way katapusan, iya kitang dad-on sa langit, diinto aditong tinudanay nga kinabuhi uban sa mga birhen, Senyor San Jose o mga santos. Viva Cristo Rey! Manangkat ako ning tapuson ang akong wali pinagi sa usa ka kanta nga nag-ingon, Christ King of ages, our hearts are your throne. In this we glory that we are your own. Your people are we, this is your land. Before all nations we take our stand, the Philippines for Christ. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa katanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay kilubong, nikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, gisaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan, magkagagahom sa ngatanan, gikan didto, mubalik sa arong paghukom sa mga buhig sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Bunangop kita karon